ang mga Hudiyo mituo sa gisuwat ni Moises, pero wa sila makaamgo nga natuman na ang mga gisulat ni Moises ug sa mga propeta, pero mituo sila. Kay sige man sila basa sa Bible gani, gimemorize nila hasta pagod ang mga lugar, hasta pang mga tao gimemorize na nila. Kita wa man ta ka-memorize na. Kinsa ninyo dinhi ang naka-memorize gyud sa Bible gikan sa Old Testament nga ris New Testament? Jutay ra kanang atong mga Catholic faith defenders, kanang mga debaters sa Bible nga naas lain-laing mga sikta, posible na naka-memorize na sila. Pero ang pangutana, ngano man nga porti man unta nilang tuon sa Bible, gani gitudlo na nila sama ni karong ebanghelyo nato, pero wa man sila kamatngon nga natuman di ay or natuman na ang gisuwat sa Biblia. Para gud anang ingon ka mo abot karon si President Marcos unsang orasa? Ingon padanglitan ba? Padanglitan lang, ingon alas 9. Inigabot ni President Marcos, magsige lang kag ingon nga wa pa man mo abot, pero nanagod nag-speech na gani. Unsay mo itawag anang tawhana, gasigi siya paabot ni President Marcos nga moabot, pero gatok nas President Marcos gasigi lang gyapon siya paabot. Unsa may imong itawag ana niya? Ha? Sige, ligay imong tupad sa untay tawag nimo nang klase sa tao. Ha? Nanagatok na, pero siya wapa kana lagi si President Marcos bitan nang gatok, dili na mao na mga Hudiyo hangtod karon nagpaabot pagani sila sa pag-abot sa Mesiyas. Ingon nanudlo na gani na, nagsigi na gani, nag-ayog mga masakit di na mao na lagi na. Ingon ilansang tanas Crosby, hasol ba na niya? Ngano mo man sila kamatngon nga sige man ta silang basa pag ingon ganing Herodes katong niabotong mga sa tulo ka hari niya, nagubot man to sila, natawo na ang Mesiyas. Ang nagtuon sa mga bituon ba, ang gitigom na yung Herodes ang iyang mga advisors kato mga pare, mga kuan nila, mga wise men. Siya tinuod nga niabot na siya, kay anha man kuno na matawo sa Bethlehem, sa kaliwat man na ni David na ana, pero wa gid sila kamatngon nga natawo na. Ibaw mo kung siya rason wa hasta ako wa sa kukibo. Bitaw ano kay mahibong gatuon parehar ko na nang magtuon ka sa imong leksyon, nya mo ingon dayon ang kaning imong teacher kana ganing kuan karong Wednesday atong exam nya, Friday karon, next week Wednesday mo atong exam, study very well, study na kag mayo, study na ka. Pag abot na sa Wednesday, ingon na ang imong teacher, get one whole sheet of paper. Saman mo kuha ka dili. Unya karon kay ang nisod dito ang kanimang ang sa tawagan na kanang nag-apprentice, ang sa tawagan na practicumer man mo inisod, get one whole sheet of paper para sa exam. Mutuo ka dili? Uy, tubag. Mutuo. Nya di man na mo ang imong teacher. Di man siya ang teacher nimo. Katong niingon nimo pag Friday ba nga, prepare for the exams on Wednesday. Nya karon ang nisod, di man ang imong teacher ang practicumer man. Get one whole sheet of paper for the exam. Mutuo ka dili?
Uy, tubag mo eh. Oh, nganong mo to o man kaniya? Kana, makaingon ka, akan eh, kay nisod, niya, mao ang message ba? Get one whole sheet of paper for the exams. Mao mo sana ang message dito. So, ang nganong wa man mo to o ang mga Hudiyo nga si Elias ni abot na. Pero ang niabot, si Juan nga magbubunyag ang igagaw ni Jesus. Mo'y niabot. Unsa may gisangyaw? Biyai ang inyong mga sala. Andama ninyo ang agianan. Unsa man say mensahe ni Elias? Matud pa ni Jesus, ug mao say gitun-an sa mga Hudiyo, moabot si Elias aron andamon ang dalan, andamon ang katawhan sa pag-abot sa Mesiyas. Unsa man pag-andam? Biyai ang mga sala. Nya karon niabot dili si Elias katong Elias nga gida matud pas unang pagbasa katong gidaba sa chariot of fire. Ang niabot si Juan nga magbubunyag nga nagkaon lang og lokos og hani didto sa kamingawan. Niabot wa gisakay og katong sa nga nana karwahe nga nagkayo. Awas lang mutuo. Dito man sila nakafocus sa gisakyan sa physical nga kaning appearance ni Kuan ni Elias. Wa man sila mo focus sa message. Muna ang mensahe mao'y importante kaysa tao nga nagsulti. Ang mensahe ba? Muna was lang mo to, pag-abot ni Jesus, niingon man ang hari nga moabot og mo kuan buntugo niya ang tanan niyang mga kaaway og iyang balikon paghiusa ang Israel ug mahimo na kiningging harian nga dili gayud malumpag. Uy, pag-abot sa nag-ingon ako ang Mesiyas, wa man ka eskwela, anak man ni Jose ug ni Maria nga mga pobre, lang yati sa man. Pero ningon si Jesus, tukuron ko pag-usab ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan ug gani miabot na kini. Di ba? Guban ninyong templuha, tukuron ko ni sa tulo ka adlaw. Uy, wa na sila mo to. Pero ang message, mao, ang naong mas tao ilang gitanaw. Ragod karon god pananglitan, misa ta karon, ya maingon dayon nga manimba ta kay Father Siano mo misa karon. Sus ang nisod kay si Father Arnel man. Unsa man niya isulti? Uy, di man day Father Siano. Oh, di naka mulakaw nakangaton. Di man day ni Father Siano, uli lang tao eh. Unsa may message nga dadon dire? Ang misa, ang instrument sa pagmisa, dili na mao ang misa. Ang misa, mao ang giselebrate sa instrument. Ano mag-agad pangkasnaong sa gamisa? Niyarog pananglitag na insultuhan kang Father Siano, nakasabaan ka, inigsunod ni mong simba, yan, nasa di buang-buang ay, di na kong simba. Nga naman, kaya ang imong gisimba, ang instrument, dili ang misa. Padera ko na igabot sa imong bana, ubog kayo. Sa may imong isulting. Ha? Animal, manong kahubog-hubog man ka? Hiingnan ti kang ay paghubog-hubog. Buang-buang ka. Wa ka kahibaw nga kana din iyang kahubog, mauna din na ang katumanan sa imong gisaad sa simbahan nga sa kasakit ug sa kalipay. Nalimot ka na ang kasakit ug ang kalipay imo din ang gisaad. Lipay ka katong ni uli nga dili hubog, karon gisakitan ka kay hubog. Pero mao din ay katumanan. Kung nakakita pa lang unta ka, maingon dayon ka, salamat Ginoo, natuman na gyud. Unsa man ang kasakit kay gahapon kalipay man to, kay tarong man kay ning naglakaw, karon na kamang nas kahubog, kasakit na ni. Di ba?
O niya, kay pagpangutana ni mo siyang kwarta, wa na may kwarta, nakautang pa gyud sa iyang giinom. Porti ni mong sukwa, buwagan ti ka, irresponsable kang animala ka, irresponsable ka. Pero nalimot di ka, nga natuman sa detong imong saad, nga niingon ka, sa kahamugaway o sa kapitos. For richer or for poorer. O karon kay wa na may kwarta, di, poorer. Katong ni aging buwan ni remit magdako richer, di ba? Pila ra may pagingon natuman na, di ba? Nya masuko pa kasi imong bana nga nangutang, dili magpasalamat ka. Dong believe jud ko nimo, gigamit jud kang instrumento sa Ginoo aron matuman ang akong gisaad nimo 14 ka tuig ang milabay. Nga naman, karon pa dyan ko ka-experience nga wa na gitay malungag. Poorer. Di ba? Salamat. Mingon sa dang imong bana, di ay sayon dayo. Guol bi ako nga wa na kay gikaon. Yan, ingan ka, sana all. Di pagsunod ana, din agyon mo. Ang imong bana, magmatngo na to siya. Di na, nasan mo'y gitawag og better. Di ba? Di nasad worse. Onya karon kay na stage 3 cancer man ka. Unsa may mo isulti? Natuman na in sickness and in health. Di ba? Sickness naman ron. Onya kay ni stage 4 man pagkasunod buwan. Mingon dayon ka, hapit na matuman. Unsa man? Till death do us part. Di ba? Manong magratol-ratol pa man ka dito, siging pakimo, siging padialysis, nga hapit naman mo abot. Nya usahay ra ba wata kahibawan maratol to. Hala stage, hala. Naday gibutang diha nga di ko ma stage 4 kung 30 anyos pa ko. Age doesn't matter. So ayaw pagpilo, wala ka bata pa, ayaw, kaya ako pa kayo na siyang mission sa kinabuhi. Nga naman ka na mga tiguang galisod o lakawa na mission. Ikaw ragay doon na mission. Niya ka nang kadaghan na din yung mga tiwasunon, mga mga sayo kayo magrosaryo. Kahimo ka ng misyon na. Lisod doon, di ba? Mao na nga ayaw pagkuan. Ang importante, natuman ba ang mensahe? Mo ba nang maingon sila nako, Padir, natuman na ba nga matapos ang kalibutan kining ato karong nakita nga mga signs? Mauna ba ni siya? Nako, focus sa message. Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning tanan, duol na. Pero wala pa. Duol na. So pa, duol lang. Ingon siya, unya pa din, kanusa maday matapos, nako, inig, hunong nga ng imong ginawa, tapos ng kalibutan. Unsa kinsa pa may mo paabot kun wa na ka maginhawa. So hala pa diro ayo simbako sa pader simbako nako oy kana diha ka nalipat kay nagsigi kag tan-aw nga mapawong ng adlaw wa ka kahibaw nga inig kapawong des imong mata sa imong pananaw ug hunong ana imong ginhawa natuma na ni end na ang kalibutan, end of the world na. Kay di naman ka maginhawa unsa pa may world nimo. Amo na. Nya kanus ama na mo abot matud pang Kristo sa takna nga wa nimo paabota. Karon kinsa dinhi ang nagpaabot nga mamatay siya taas ang amot. No nay usa kana di na makalitan. Hinaut unta karong hapon wa na siya. Ang uban wa magpaabot. Simbako pa simbako. Wa man ka magpaabot di sad ka kakita sa iyang pag-abot. Naagani nagpaabot, nagstudy gyud, pero ang ilang gitan-aw base ra sad sa ilang rason, wa sila motuo. Ang message mga igsoon nag-ingon si Kristo, paabot mo. Mo nang niingon ta sa atong salmo, sa to, pabalika kami kanimo, pasabot anha mi mo balik sa imong mensahe, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Kano sa man ipakita ang naong sa Ginoo nato? Ipakita niya inighunong sa atong ginhawa. Mo na karon pagbantay-bantay mo basig usa ninyo mo end na ang world. Now,
Mo na samtang wap amuin pamalit mo og slat. Ngano man kay kada nimo palit og slat natuman dayon ang plano sa Ginoo nga nag-ingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kabos kay nga atong simbahan karon nagkinahanglan og daghang slots nga paliton aron matukod ang kumbinto. Kabos ang atong tumong niini karong pagbaligya aning ikhak nga tag 100 pesos per slot para aning buwan sa Disyembre. Ipanghatag nato sa mga 3,000 ka mga kabos nga mga pamilya dinis atong parokya aron sila makatagamtam o gamay ka kalipay. Mo na inigpalit nimo aning ikha na 100 per slot edad ko halad alang sa kabos natuman ang sugo or nakatuman ka sa sugo ni Kristo nga unsay inyong buhaton sa labing ubos mo'y inyong gibuhat nako. Nakatuman sa kas pag-ingon ang imong kwarta ihatag ngadto sa mga kabos. Di ba? Kanya kay di man kamo palit kay imo mang ipariban sa imong buhok. Imo mang ipalit og bag-ong set sa mga make-up katong mga lipstick para pa ana-ana sa pilok, ana-ana para pamadlis ang imong kilay. Nakatuman ka ba sa sugo sa Ginoo? Ugwa ayaw idayon. Sige, manindog na ta katong gustong motuman sa sugo sa Ginoo.